Kini akong problema, bahin ni sa usa ka lalaki nga nanguyab na ako. Pero sa tanang nanguyab na ako, kanina king tawhana mo ay pinakakahibulungan kaayo. Pero aro inyo masabtan ang akong sagilanon, ingnon ko ani sa pagsugod. Ko magkagawang Oy, Sale! Ay, Nay! Oy, Ngano, Nay? nana sa misita ni mo ay. Tuba nga to. Nagdarabag taog manok duwak buok. Paulian na sila silahan, Nay. Uy. Uy, sayang kaayo eh. Hinumdumi ha, naglisod in tao nag-ani tungod sa gidagan ang dagang ibitbit. Unya imo la papaulion dayon. Maluoy sa tao eh. Tuba nga to. Tagalin na lang 20 minutos para mauli na ilaha sa ilaha. Nay. Sige na. Nanasadnak ay. Kanang naglingkod sa gawas. Umalaki na ida. Ingon ka kay naglisod og da. Kay naay duha ka buk manok. Asa mang manok? Ay, to ana, uy. Ako nang gibalin sangkal. Ay. Sige na, uy. Lakaw na to ba nga to? Ikaw na'y bahalaan na niya. Unyag dilikit mo uli. Bisag unsaon ako pagpapauli. Sinyasilang ko. Para sa pagbuhi na ako sa mga iro. Ay, asula sa taan ng mga tawhan na sa gid. Uy. Ay, napagsige, yaw-yaw diha. Sayang kay manok, uy. Sige na, larga. Hello, day Sally. Sa may tuyo ni mo, Noy. Ani, kay gimingaw taon ko nimo. Ha? Oh, paano ko kita sa imuhang mga pahiyong ba? Nga puti ni mong ipon. Ang mga laom ni mong kandiis sa kilid sa imong alaping. Moro gini imong giani para makita nimong imong gipangita Oh, ni. maura kita na. Pastilan sulti pagkandaan. Gipadaan na lang unta tika sa akong picture. Sige day, magpasalamat. Gid ko nimo ang nagpadadaan ko nimo. Unya og padaan tika ana. Di na ka magsigig anis bay. Ano higya po? Sa muka sa ninyo eh. Day Sally, maprangkan ko nimo day. Kini rin akong tingawa sa pag-anhin ako din. Maro yun ang imong gugma. Kung imong dawato na akong gugma, dahil ako'y pasaling nimo. Nga dili ka malahay. Anoy, Serge. Sorry ka ayo ha. Ug magmahay ang gani ko. Sige na lang, dawato na lang na. Basta kay, di lagi taong ko gusto nga maminyo kog tiguang. Ngano ka, Noy? Okay day. Rekaso, okay na. Hinaot ka nakasabot ka na ako, Noy, ha. Dili ko gusto nga binastuson ta ka pagpapahawa. Girespeto ra bati ka ni Serge. Mga maluoy sa taong kanako. Hatagi sa taong ko ninyo kalinaw. Tuan na. May uli na sa seryo. Tuan na, Nay. Nay, sa sunod ba? Ay, nagdawat na ilang mga daha. Ha? Uy, kasayang good. Di lang ko buot nga makompromiso tanay, ha? Sige na, kay matug na ko, ah. Good night, Nay. Ayo! Hala, nanasad. Kinsa naman sa druin? O, kinsa pa. Katong naibog ni mong palahubog. Si Mandy? Oh, ibalik naman sa kaoy. Di ba giprangkahan ta naman ka nga wa ko'y gusto ni mo Manding? Ay, mamasin naman lang ko na yung ako, dahil Sally. Masin ba? Ay, jug ko anang, ay ko inang pamasin ni mo Manding. Lakaw uli sa inyo ko, kay gabiin na, matug na ko. Ni Ari pag ka, nakainom pa ka. Kisagot akong buanga nga babae nga musugot mo ng kalakiha. Ako, Lakaw na, ulis inyo. Balik lang ugma. Ugma himo, di na lang kamo balik, mas maayo gid kaayo. Lakaw na, kay matug na ko. Sa pagkatinuod lang, naporesyo na gid ko ani nila, kay halos kada gabi isigig pamisita. Bisag iprangkahan na nga wa ko'y gusto nila, magsigig yapok ani sa amo. Unya, Hi. Hello, day Sally. ni anasad ning but-butong bako ay. Niya lagi ka? Oh, day. Aron ako ipakita ni mo. Hindi gid ko mo surrender. Balag ka pila pa ko mo bastira. Ha? Basta kay ikaw rin gid ang babae nga niya sa hulugan. Daghana dai ninyo sa? Unsa man day? Ang mga gahig-u. May mong gani ko nga wa ko'y gusto, wag yun na. Unya nga no magsige pa manggid mo kanis amo. Please, ay na mo pakita din ni kay nakahasol gid kay mo nako. Day, tinuray kini akong gibati ni mo. Ha? Di mo ko ni
Hukus-pukus lang. Wa ko'y labot ug unsa nang imong gibati. Ang ako lang unta ba, nga di ko ninyo samukon. Day, sugtar ko kausa. Kausa lang. Di ka magmahay. Yabag kada si mo. Kausa lang ko. Ako ipasalig ni mo. Na di ka magmahay. Kausa lang. Ambot lang ninyo. Uy, ambot na sa timo, uy. Kapuya sa timo. Ah, Is there anybody home? ah, kaming usang di ka ba mo sulti ay but-buton pa kayong dako. Murag yung sus. Ginoo ko yung taon ninyo pa maulit na mo, bi. Ginaday. Wala gyud ko mahibaw kung sa akong buhaton aning mga tawhana. Mamugos kit sila. Ang ako sang inahan, kutob sa nay mo anang mamisita. Maisag kayong mudag atik-atik kay lagi pulos man na ay mga da. Unya. Awan ay. Mo na resulta sa pagkamaayo ni mong muabi-abi sa mga bisita nako. Di na halos mo pauli sila. Unsaon? Imo man sa kung saaran good. Ay, wa man ko'y gisaad anak nila dayoy. Ang ako ragod nga ako silang ingnon nga laban lang. Kumbati lang kay daghang ka kompetensya o karibal. Ako na no, hapit na gyud maupos akong pasensya ni mga tawhana. Maglagot na di ko anak nila. Ipapa ako gila sa tong iro awa niya. Sali. Pagkabulahan naman yun ni mo lang ga. Uy. Ay pag-anak ba yun? Uy, napurisyo kay ko anak nila, honestly. Bitaw, tiyaw mo. Pila sila ka buok. Pulos ng uyab ni mo. Samtong ako taon diri. Bisag na. Bisag tindira na lang quick-quick. Wagin na saag. Para na lang ka sila yuts, piliin na sila yuts. Sus, kung may mo palang ay. Kailangan ka kung ani nila. Pero handi ko no be. Kaya kung sultin mo kung kinsa o unsa na sila. Isulting pangan ko no yan. Si Serge. Si Serge, ang tiguang nga bugero, kamato pa na siya 50 ka parko. Pero kung unsa lang ganim, nalunod, 40 na lang kano inoibi ka bukay nalunod ang usa. Si Manding. Ang taong butbuton. Sus, nakaila kay ko na niya, oy. Si Simo. Nasa mot, ang palahubo. Si Pedro. Otro po na. Saan man na sila yuts? Uy, hasol na gyud kay na nako sila ay. Di ko makatugog tarong kay usay bisag alas 11 na mamisita pag yun. Ay, ako pa niyo mo, no? Ayun sila tagda, oy. Di mada, uy mga kulit kay mga tawana yuts. Sige lang yan, sige lang, ha? Ako'y makiksultihan na nila. Bilib na gagawin ni mo yuts kung imo silang madisiplina. Awalang yun dyan sa awala. Ako'y bahala na nila. Nangayo jud kog tabang sa amiga na kong bayot uy kung unsay akong buhaton aning mga tawhana nga kulit gid kaayo. Unya. Nay. Nay. Unsay atong Ay, day sali. Hello, my love. Buenos dias, darling. Simo? Sibo. Ula. Ulala. Ula-ula ko nang naong ni mo ron. Ginoo ko ni agin mong tanan. Nag-usa tayo mo din Nag-reunion mo? Ako na silang girol call day. Ganina, kompleto, way absent. Ginoo ko taon, uy. Wala gyud makalahupig sa kagahis inyong mga o. Murag ka murag yun. Kuan day kana basta kay ako day tininood ang akong gugma. No retreat, no surrender ng ako. Oh, Day. labaw ako. Yako, day. Waday ko kwenta, ha? Ay mga dong. Ang how about me? Wala, wag ini siya kuan, Tingog pag cellphone siya ang how about me ay. Imbis and how about me, ang how about me. Apel mga ane na mga designs and news good. Apel ka. Wala oy, nadiskasi man to. Nga naman. Kas kay Glod oy. Mas maayo hinuon nga ni among tanan dinhi para mausar ta mog sulti. Play paminaw. Eh, Kinahanglang mo desisyon ako kung kinsa ninyo ang akong piliin. Kanya. Ako gyud. Asa ka ikaw? Ako noon. Paghilo mo kayo. Panamin ko naman, panamin mo. Ikaw solte gigi. Kamo ba? Tawat lang mo sa inyong kapilihan ko naon sabi mo. Tawat lang mo sa inyong kaparutan. Kayo na sa inyong dagwa yun, di ba? Ako rin pasaligan. Ikaw rin gwapo. Ako rin gwapo ni. Ako rin gwapo. Layo ra kay mo na ako. Hilomdro, paminaw mo. Dini ipakita ninyo kung unsa mo kaisog, unsa mo kaligdong, ug unsa mo katinuod nga lalaki. Magday, di ba? Magday. May duha-duha pa di ka na ko, day.
Dili ingon sila duha-duha ko. Gusto kong makita ang inyong abilidad. Kanang ipamatuod ninyo kung unsa mo kaisog ba. Ya, unsa man na day ha? Day. Kanang among iro 32 na napaakan ana. Nagsingan, oh. Napo kabuok ang napaakan ana. Tuwa pa ron sa ospital. Pero ang duha nga napaakan ana, bago pang gilubong. Idiot kayo. Kanang 32 kabuok na napaakan sa among iro. Pulos na namisita na ako. Pulos na nanguyab. Yeah. Sa laktod nga pagkasulti, labaw pa na sa irong buang ang among iro. Karon, buhian ko ng among iro. Oy, Kung oy, oy. kinsa ang dili pa akon ana, maoy akong himuong bana. Deal or no deal? Nagtilan-away man mo. Kwan. Ayaw mo kabalaka. Duha pa'y napatay anang iroa. Og tingali, usan ninyo karon mahimong ikatulo. So, Ikaw na, Ro, ikaw na, ready na Ro. mo. Ay mapagtutod. Ro. Nay! Nak! Ikaw na ro. Ikaw lang. Buhiin ako Putin. Patinguga palihog. Why nagpis putin? Nakakaon na ng Putin, Nay. Na! Gabi pa yung taon ni, wa pa kalawag eh. Patay mo. Pero sige na lang, uy. Di may daghang kanon ng Putin. Ay, okay ra na, Nay. Unsa naman diha? Sigam ng mga mata ninyo. Ready na mo? Timanin ninyo ha. Ang usa sa dili pa akon sa among iro, mao ang himuon akong bana. Magpakasal gidayon ko, okay? Kuan kini. Hahahara man ka diha, kamong uban diha, ngalon dili na mo maningog. Ikaw, bro. Tingog mo, nang luspad baya ka, dro. Uli lang ko ani oy. Okay. Nay, ready na si Putin, Nay? Inigihap na kog 10. Buhiin si Putin, ha? Okay, nak. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buhiin si Putin! Lumba lagi mo. Si Serge lahog sa hagdan. Si Pedro nagkumpitay sa koral. Unsa na? Kapoy ani nila. Nangaunsa sila na. Nag-alibwag og panaganay. Ang akon taato kung kinsa nila ang magpabilin, ang dili pa akon sa ero. Kung kinsa di pa akon, mo'y akong sugton. Unya, Ulos mananakan. Naglumbaan ay pamanggani og naog sagdan. Nay si Pedro, gilayatan ang kural, nasangit ang lubot. Malasag Pedro. sus Marisep. Muna'y angay nila. Tan-aon tong mamalik pa ba sila nganhi? Mga gahig o, nakapurhisyo na kaayo. Lumba lagi panagan lagi. Uy, Sali. Nya dili ka kaikihan nila. Aog mo kiya sila, pakihaalang. At tubangon ako sila, nay. Sali. Nagilty pa ako sa akong gibuhat nila. Kay nahibaw-an ako nga naatay na nga piang sa pagdinagan. Nga nakadungog kong istorya nga na ako ni mukiha. Unsaon ko ni, makiha di ko? Unsa man kamo ang pasiltihon? Sally. Ate Pres! Okay, ang schedule ato karong adlaw. Si Inday Sally, Ate Pres. Sally. Si Inday Sally, kanang tungod ni sa kadaghang nanguyab ni Ate Pres. Nya, mao lagi, kay ang iyahang konsep nga ba? Iyahang, murag, iyahang Nalinguha, tahas ba? nalinguha niya. Daghan, yung iyahang kung ano nga, Ate Pres, nga kung panalitan, kinsay di pa kung silang iro, kay iling iro, maldito mo kayo. Ang iyahang, unsay pa nga na ba? Murag iyahang, basta mauna. Ang iyang Kalimot ko. pagsukod. Pagsukod. Ang iyang pagsukod at tipres, nga kinsa tong dipakod sa kong iro. Maoy ako ang kuanon. Pero 32 ni kapaak. Duha namatay. Niyang napo tapos hospital sa ni mo. Purti dagana taon sa mga naguyab di Ate Pres. Si Pedro sangit koral. Si Serge tagak sangdan. Si Babi nakaturang usam mo iwa. Bawa mo unsa. Ya, mao ni ang problema Ate Pres kay Kita may Muki. nakapasar.
Wa yun, kay daga sila ate preso. Unya problema kay iyan na problemahan kay makiha ba kuno siya kay murag doon na may makiha. Ay, Mm. ambot o magkiha ba ka na? Murag wata kay bao no? Wa tayo di man guta mga abogado ko taon dire pero sa ako tanaw ate pres wa gyud ni gusto wa gyud ni kagusto si Wa good. Sally anang mga nuyab niya. Regards din mo si Lisa Bindan, Ate Pres. Okay. O si Vivian, isa. Salamat kay si Diyo pagritaw na ako diri. Lisa Bindan ba? Oo. Si Inday Vivian Cabrera. Hello, Liz. Salamat kayo. Ano Unya, yan? mauni atong problema ron kung saon na to, bam. Unsay mabasa na to di, bambi? Ari ka dire sa Old Testament sa Genesis, atong balikon dire sa versikulo 28, kapitulo 1. Again, Genesis, kapitulo 1, verse 28. Ugi panalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamugdaghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda og sa mga langgam og sa tanang ihalas nga mananap. So apil lang ni Iro. Apil iro. Apil lang Iro. Apil iro. Ito asab bitin. Tanan. Tanan. Check ni Tanan. din si kasi nga sa tong sender. Sally. Check ka din ni Sale, kaning gingon din kamoy magbuot sa mga isda og sa mga langgam og sa tanang ihalas nga mananap. No? Kay matot pa niya dire, so check ni para sa imuha. Pero mo atras ka sa taas nga. Panganak kamog daghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat og dumalaha ang kalibutan. Murag dili ka ma-check dire kay wa Dili dili sa- ka kaliwat kay di ka check, grabe man ka ka-stricta nga mo sukod sa mga laki nga manguyab nimo. Di ka check na sal. Dili ka check aning linyaha, no? Genesis 1 verse 28 to 29. Okay? Dili ka maka-check aning linyaha nga panganak ka mong daghan ya dumalahang okay diri ka dumalahang mananap pero nga imong pagdumala pod murag dili gyapon ma-check kay imong mangilawog ang mga tao sa imong iro nga giduma. Sali kanang dili man nato mapugos kung wa ka mahigugma sa mga lalaki. Balibaran lang gid. Balibar. Pero sige man nga balibad, pero balik man gud pa to. Maon lang to gihatag Well, niya naman sa pagsukod. mama nga, nugo ng ipangda. Imong mama lay paminyo ana kay kuan man na say pangalan byuda ka din mama. Ani na ang maayo ani Gulyat, kayang mama, okay man yung mama kayo mapadayon man. Ilag na lang permi ng ilang... Tutan? Uwa sa gate. Lagi. Uwa sa siguro sa gate. Ori ba isultil na nimo sa kapitan kap kanang samukan kini mo tawanan di ko gusto. Ana na lang. Papirmahon man na sila nga di na ko. Ano na lang, kay nga no, kanang pananglitag ikiha ka, Jesus mag-ikiha. O ikiha ka, sumatubang, Sulti siya. matubang ka dito, niya imong ipakul nga sa mukan kayo. Samukan kini ka. Panag gusto na ka mo pahuway, di ka kapahuway, nakay buhaton, di ka kuhan sa imong buhaton, di ka Di ka ka-focus sa imong trabaho. Sabok para nimo. So, pwede na imo ikuha dito sa kakuan nga, makahatag mo sila kasamok, ako mga atiman doon ako mga gibuhaton, dili na ko maatiman. Ana lang. Yang imong mama, kung maatiman niya, okay ra, pero, inon daw po nga, ikay magunit siya, pwede magsigihon ni mo, kanang lakad pero man yung putahan. Kana. Ikaw li magunit siya, yawe, aron na yung masigig ana, imong mama, dili ba kaabre, dili ba kapadayon. Sakto na. Apan sakto itong yun imong Gulyat, nga mato sa kapitan nga, magbawala na sila kuan. Bawalan gid. Kay ingon na ana og imong ipapak og iro na lamang mo imong pagsukod nila kanang naamasad kay tulbagon sa balao day kay ang ikaw may imong pagpatambal sa bisan tinuod imo nang gingon nga ako ra gituyo ra mo ari na ko mo islag na sila pero sa balao mura ka tagay sa iro ma'am mo bayad sa tambal. Mahal ra ba kayo? Ya daw sa ra ba pagitaon ra ba kay lang tambal. Now yan. So ana lamang. Unsa gani day kuha na lang ipon ni mong iro. Sama na pa na nga itong tulumanon. Kung ako ang puzzle, Tihon.